Aniya na ang mga dakong balita sa Balitang Bisdak karong Biyernes. Duha ka managigsuon gipusil patay sa silingan. Lalaki nga nadisgrasya atol sa Christmas party gikawatan og motor. Presyo sa prutas ug pabuto atong kumustahon. Ug mga sakristan gigukod og baka sa Santander. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Duha ka managsuong lalaki ang gisud sa ilang panimay o gipamusil patay sa ilang silingan. Manimalos ang gitan-aw nga motibo sa krimen. Ano ang report ni Alan Domingo? Dili madawat sa asawa, ang hitabo si ihambanang si Romel Fernandez, 36 anyos, 15, giapil sa pagpusil, nga misangpot sa kamatayon. Kalit lang matud pang misulod ang duha nila kamasilingang lalaki ug dayon na musil. Din ang target nila ang maguwang ni Romel nga si Melber nga bag-o lang nakagawa sa bilangguan. Una na pusilan ang maguwang nga si Melber ug diha nakita sa manghod ang nahitabo sa maguwang mitabang unta kini apan giapil na hinuon siya sa pagpusil. Ano ako para sa sa'yo lagi pusil? Pila ka igo ang pares? Duha. Diri sa nangog sa tiyan. Si Kuya Milber diri sa o. Diri sulod sa panimay sa duha ka mga biktima ni hitabong krimen December 25 alas 7 sa buntag Pasko. Diin ang usa kanila diri giberahan sa mga suspitsado. Panawagan karon sa pamilya nga unta hingpit nila nga makuha ang hustisya sa nahitabo sa ilahang mga mahal sa kinabuhi. Parehong namatay ang managsuong biktima. Mas dubling sakit ang gibati sa inahan sa mga biktima kay gawas nga Pasko na hitabo ang krimen. Birthday usab niya ug maumatod pa kini. Pila ka tuig na kong sakripisyo anang Milber, ma'am. Magpabadlong man to na siya, ma'am, pero wadyo na katilaw og tungo na ko nga gusto kong mamatay siya, ma'am. So pinangga Pinangga gid na ko siya bisag padlongo na si Milber. ang anak ni Melber nga si Aya dili tinuod nga ngalan, pipila lang ka adlaw nga nakauban ay amahan human sa 18 ka tuig apan naputol tungod sa kamatayon niini. Mimbis mo bawo inatato siya nako kay sa pila ka tuig wala mi kakuyog. Karon na to siya makabawi niya ikuha na siya. Matud sa pamilya sa mga biktima nga nagtuo silang panimaros ang gihimo sa duha ka mga suspek. Napusilan matud pa ni Melber ang miyembro sa pamilya sa mga suspek dugay ng katuigan ang nakalabay nga maoy hinungdan sa pagkabilanggo nini. Gitinuod ay ang bahad sa mga suspek nga kung makagawas ang biktima sa bilangguan, ila kining patyon isip panimalos. Si Bruno, dili tinuod nga ngalan ang itumbok nga gunman ang nadakpan sa kapulisan. Dahil tawa ko siya kasi magibuhat. Di ka na ayaw magibuhat. Wala sala ako, Paris. Wala na sala ka nang imong giapin. Misuway matod pa pag-ikyas ang mga suspek apan nadakpan ang usa kanila. Sudod lang sa 4 ka oras, mitugan kini sa krimen ug mitugan nga panimalos ang motibo sa ilang gihimo. Sa imong sala? Dimorder. Namusil ka? Oo. Kinsa imong gipangpusil? Si Gan Minwer. Ang amang pagbawas lang. Kasama na nahitabo ng Duga na yun. Gidayeng ni Police Colonel George Ilanan ang OIC sa Cebu City Police Office ang paspas nga pagkasulbad sa kaso. Our goal really is to lower crimes. But, sa ako pang nasulti previously, nagyoy mga instances, mga isolated incidents nga makalusot yun ang kriminal. What we are just showing you is that if you commit a crime in Cebu City, 100% sure you will be arrested. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa dakbayan sa Mandaue, usa ka babay ang nasamdan epekto sa paggamit og lantaka. Nadala sa City Hospital ang 48 anyos nga nabutahan pasado alas 12 sa kadlawon kagahapon adlaw sa Pasko. Diha ra sa gawa sa panimay ang biktima nagsadya sa pagsugat sa Pasko. Dihang adunay mga batan-on nga migamit og lantaka. Sa pagbuto niini, nagka-injury sa tuong paa ang babay human mapiskan sa bato tungod sa kakusog sa buto. Matud sa Mandaue Police, wala na hinuon mi file og reklamo ang biktima batok sa mga batan-on.
Tungod kay slight injury ang iyang naangkon. Nadisgrasya ang usa ka lalaki nga gikan sa Christmas party tungod sa giingong kahubog o gikawatan pagayon. Lakip sa gikawat ang iyang motorsiklo. Ang detalye atong sayran sa live report ni Fem Ridumabo. Fem? Sa kapulisan sa gimo nga follow-up operation nasuta sa Mabolo Police nga ang kinawat nga motorsiklo ang gipabayloan matud pa og shabu nga nagbalor og 7,000 pesos. Sa kuha nga video sa CCTV sa usa ka establishmento, makita ang biktima nga nagkigda sa sidewalk. Matod sa hepe sa Mabolo Police Station nga nakatulog ang biktima, human mibangga sa railings ang motorsiklo nga iyang gimaniho. Gitabang pa kini sa mga residente sa dapit apan tungod sa kahubog, nakatug kini mo hinungdan nga gidala siya sa daplin sa daan aron malikay sa disgrasya samtang natug. Giguro usab sa daplin ang motorsiklo nga may usa ka metro kapin gikan sa biktima. Nahitabo kini pasado alas 2 niadtong Domingo. Sa laing anggulo sa CCTV, makita nga may lalaking naka-brown og t-shirt nga miduol ug mikuot sa kilid sa biktima. Nasuta nga yawi di ay sa motorsiklo ang gikuha niini. Sa laing kuha pa sa CCTV, makita nga gipaandar sa lalaki ang motor. Gisakyan palayo. Nasuta nga kawatan di ay kadto ug buntag na dihang na report sa biktima sa Mabolo Police Station nga gikawat ang iyang motorsiklo. Sa gihimo nga follow-up operation, natultulan sa Mabolo Police ang nahimutangan sa kinawat nga motor ug na-recover kini ngadtong Martes. Pasakaarog kasong kalapasan sa anti-fencing law ang tao diin makuha sa iyang posisyon ang motorsiklo. Ang information gikan sa suspect is iya daw gipabayluhan og worth 7,000 nga illegal drugs nga shabu ang motor. So mo to na ay naka na mga informants po nga ni-inform namo kay na-post magud ni siya. Naghatag sa paymangno o kitsabay paybalo o kitsabay nakakita ani nga motor so moto na ni-report sa mua and then eventually na-recover gid nato. Gisusi usab ang taho nga gibuktian niya og shabu ang motorsiklo nga nakuha sa kawatan. Samtang padayong gisuta sa Mabolo Police ang identity sa suspetsado ug kun nalambigit ba kini sa uban pang mga krimen. Pahinumdum ni hinguyon sa publiko ilabi na ning padayon pa ang mga party. Magbilin gid mo o gamay para sa inyong kaugalingon nga igo pa mo makauli na pa mo sa saktong inyong state of mind ninyo sakto pa nga makadrive mo. Unya, kung nakainom na gani mo nga tanaw ninyo di na gid ninyo kaya, pahuway lang sa amo ipadaplin ninyo inyong motor, inyong sakyanan. Ako advice ari ninyo ipadaplin sa kaning mga well-lighted na mga lugar or kaning mga well-lighted na mga establishment. Dako kayo gamit ang CCTV. Makita tanan every nook and corners sa syudad. O gawas po na, cooperative sad ang mga business establishment. Ang mga business establishment, residential houses, naa sa mga CCTV. A commendation and appropriate awards will also be given to the personnel of Police Station 4. Ses sa laing bahin ni atakaron sa fruit stand dinhi sa Barangay Kugon Ramos sa Dakbayan sa Subo din. Atong sutaon kay 5 kaadlaw naman lang sa nga sugato na usab nato ang New Year ang tuig 2026 ug usa gyud na sa dili mawalat sa itong mga lamisa kining mga prutas ilabi na ang mga lingin-lingin nga mga prutas atong sayran karon sa usa sa mga manindahay si Ma'am Susan. Ma'am, kumusta na ba? Hinahinay na ba nga palit kaayo ron ato ang mga lingin-lingin nga mga prutas? Mingaw pa man, ma'am. Pahalin. Kunus ka ni posible ma magsugod. Sa experience. Murag ato na ni sa mga 29 o 30. Pero ma'am, kumusta na ang presyo ma'am? Like kaning chicos, melon, kining mga lingin-lingin lagi, kining orange, Kani ponca. orange, among baligyan ni 15, 7,100. Then kaning melon, 150 ang kilo. Kaya di pa man siya daghan. Ang kaning chicos, pwede raw 100 ang kilo. Ma'am, posible ba daw kunong musaka gyud ni ang presyo ba? Ug pila kay posibleng pagsaka sa presyo kung duol na or duha ka adlaw or usa ka adlaw sa pagsugat sa New Year? Okay. Ug naman gani mo saka, ma'am, gamay red sad siguro. Basta inaani lang mga native ra. Ang taas na mo ron is kanirang lansones, kaning gitawag og longkong. Mo ni mahal karon. Ma'am, ikaw ma'am, mutuo ka nga kining lingin-lingin nga mga prutas kinahanglan naa sa lamisa kay aron daw pampaswerte? Ako, ma'am, ninda kog prutas pero amang kuling-lingin sa mo. Ikaw ma'am no,
So mga kapuso mo giingon pero hinuon kini ng mga prutas, swerte siya kay maayo man sa tuang panlawas pero matud pa man di ba ma'am no, sa to istorya kaganina nga ang gikinahanglan aron ka swerte ug mulampo sa kinabuhi mao ang pagpaningkamot. Balik kanimo ses. Dagang salamat, Femari Dumabok. Nagnihit ang baligya sa mga prutas ug mga pabuto pipila ka adlaw sa dili pa ang bag-ong tuig. Ani ang report. Usa na dinhi na sinati sa Tagbilaran City Square kung asa makita ng display sa mga fruit stall. Mga prutas nga lingin ang sagad palitom para sa palihi sa bagong tuig kay matod pa magatod og swerte. Matod sa tindera, wala pa kaayo mamalitay tungod kay wala pa usab moabot ang ilang giangkat nga mga prutas gikan sa Cebu ug Manila. Ningaw pa man kaayo ron, hopefully before New Year magdaghan ng tao, magdapo. Ang halingon mansanas raman jud ug pungkan mo raman jud may madali-dali sa customer. Nanginaot ang mga tindera nga mudagan ang mamalitay ug lingin nga prutas samtang nagaduol ang pagsugat sa tuig 2026. Kiniusap ang sitwasyon sa mga naninda og pabuto sa lungsod sa Dawis, Bohol. Matod sa mga nagtinda, mas gamay ang napalit sama sa mga nangaging tuig. Ug sama sa mga namiligya og prutas, nanghinaot sila nga daghan ang mopalit og mga pabuto nga gituhang moabog sa mga daotang espiritu. Nanghinaot sila nga mabawi nila ang ilang gipuhunan. Adunay mga tindahan nga abli 24 oras hangtod na sa December 31. Ako si Orkis Lapinkaw, Balitang Bisdak. Mapaabot sa mga motorista ang mixed movement sa retail prices sa mga produktong petrolyo sunod semana. Matod sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, nga subay kini sa tulo ka adlaw nga patigayon sa produktong petrolyo sa merkado sa kalibutan nga gimonitor sa Mina Flats Singapore CONMOPS. Gibarabana ni DOE OIMB Assistant Director Rodela Romero nga moabot sa 50 sentimos ang gipaabot nga rollback sa presyo sa gasolina matag litro. Walay hinuoy na panglantawan nga pag-irog sa presyo sa krudo. Apan, 10 sentimos ang napanlantawan nga pagsaka sa presyo sa kerosene matag litro. Hinuon masayran kung tukmang ang kantidad sa pagmenos o pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo karong Lunes. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Zero crime incident ang gipunting karon sa Cebu City Police Office sa pagsugat unya sa bag-ong tuig. Matod ni Police Colonel George Ilanan, OIC City Director sa Cebu City Police Office, nga gusto nilang mapabilin ang record sa pagsugat sa Pasko nga walay Christmas crime-related incident. Hinuon ang pagpusil patay sa duha ka malagsuon sa Barangay Sawang Calero, dili kini Christmas-related tungod kay tinguha sa sospek nga makabaws ngadto sa biktima. Higpit ang pagpatuman sa kapulisan sa seguridad sa Dakbayan aron masiguro nga malinaw ang pagsugat sa bag-ong tuig. Andam kanunay ang kapulisan sa Cebu City Police sa unsa may mga panghitabo, ilabi na sa New Year celebration. Kita sa Cebu City Police Office, walay pahuway sa atong paningkamot o sa pagserbisyo bisan sa kapaskuhan o karong umaabot nga bagong tuig. Nagtingkagul na sa Inayawan Police Station ang 22 anyos nga lalaking mangingihaw og baboy human pa sa nginling ng hinol sa pribadong bahin sa lawas sa usa ka 7 anyos nga batang babay. Giangkon sa sospek nga natintal siya sa paghimo sa krimen human sa sige niya og tan-aw sa laway nga mga pasundayag online. Gihaylo niya ang batang biktima og 5 pesos sulod sa internetan bugti sa iyang yawanong tinguha. Apan nisumbong ang bata ngadto sa iyang inahan. Nangayo siya pasaylo sa ginikanan sa bata apan napakya siya hinungdan nga nabalhog sa prisuhan ug gikatakdang pasakaan og kaso. Usa ka 39 anyos nga lalaki na sikop human masakting nangawat sa mga electric wires sa usa ka panimay sa Barangay San Roque, Talisay City. Gila ang sospek nga si alias Michael. Samtang ang reklamante mao si alias Jake, 31 anyos, ug nakahigayon sa pagputol sa mga wire ang sospek apan nakitaan siya sa saksi nga si alias Reynaldo hinungdan sa iyang pagkasikop. Ang mga pinutol nga electrical wire sa sospek may kantidad og 2,000 pesos.
Gisubay sa Talisay City Police kung nalambigit pa ba sa ubang kaso sa kawat. Tukmang kaso ang gikatakdang ipasaka batok sa maong suspect. Nakasinati og trauma ang 27 anyos nga lalaki nga gipriso sa Lapu-Lapu City. Gumikan sa usa ka traffic violation nga iya na di ay nabayran pipila ka adlaw human kini na isyuhan og citation. Ano ang report ni Nico Sereno? Yan ako na di siya katulog og tarong. Nga magmata-mata siya ini kagabi and kung makakita siya og traffic enforcer, kung makakita siya og kaning no entry na traffic sign, mangurog siya. Tungod sa iya habitong naagian. Kini paghulagway sa iyang legal counsel sa nasinati karon sa 27 anyos nga IT professional nga wa damhang na priso tungod sa traffic violation. Matod pa, dili ilalim ang kasinatian na isyuhan og warrant, nahimuan og booking procedure ug napriso gyud og usa ka gabii sa detention facility sa Lapu-Lapu Police. Gikwestiyon sa iyang kampo nga Agosto 28 kadto nahitabo nga natikitan siya tungod sa pagsud sa no entry road sa may barangay Bangkal. Apan Setyembre 4, mibayad sa 1,000 nga penalty, sulod pa man unta kini sa 5 working days nga allowance. Supposedly, wala na kay tulubagon sa syudad. So, maura man gyud penalty ani niya is a payment of a fine. Unless, only and unless, wa gyud ka mobayad, wa gyud nimo ni panumbalinga, pagdakop, wa gyud ka nagpakabana, wa ka mobayad, diha unta tong magawsan kag warrant of arrest. Gikatakda sa katulong simana sa Enero ang arraignment o pagbasa sa kaso sa maong motorista. Kini ang gipangandaman karon sa iyang kampo. Sa pangutana kung wa ba sila'y plano nga mag-countercharge o musumbalik og kiha, matod sa abogado, wa pa nila kini nahisgutan tali sa iyang kliyente kung unsay umaabot nga plano. Sa karon pangandaman una nila ang iyang appearance sa korte aron mapasabot sa iyang habig sa nahitabo. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa mga kapuso nato nga nagatang sa good news, ani ana ang inyong gipaabot. May palit ba kamo og Rexona Deo og nagpadala og entries para sa Kapuso Kasiyahan Panalo? Karon mahibaw ana kung naapil mo sa ikatulong batch sa mga midaog sa tag 1,000 pesos o 5,000 pesos cash. Congratulations sa mga nakadaog. Sa mga wala pa naapil sa listahan karong simanaha, aduna pay musunod nga mga draw. Samtang magpaabot, bisitaha og i-follow ang official Facebook page sa GMA Promos. At ang sunod nga announcement sa dugang winners sa Kapuso Kasiyahan Panalo nga hatod sa Rexona Deo. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Padayong nagmonitor sa mga nanglimos sa kadalanan sa Dakbayan ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Niadtong December 23, 8 kagiilang mga sakop sa Badjao Community gidala sa Cebu City Anti-Mendicancy Office uban ang nagkadiyang ahensya didto sa Mabolo Police Station. Sa 8, tulo niini ang gi-rescue kay mga minor de edad. Kapila na matud pa kini nga gibadlog nga dili manlimos sa kadalanan kay kuyaw sa disgrasya. Apan wa matud kini mipatuo. Hinungdan nga gihimo ang operasyon. Ug tungod kay Pasko man, matud sa hepe nga si Police Major Eric Hingoyon, gipagawas ra ang 8 ug gigastuhan sa Cebu City LGU aron makapauli kini ngadto sa Mindanao. Ang kapulisan padayong hugot nga nagmonitor sa uban pang mga kaubanan niini kay matud pa ang uban niini mga bayolente, masuko kundi hatagan o gani manapat. Na sila sa kadalanan yun pirmi, manglimos, ang uban mo sakay sa jeep. Ang uban mo gud is na po yung mga report na murag bayolente ang uban labi na kanay dili panghatagan uron sa napagalit ni report diri nga giluan daw siya. Luoy ta nila pero dili sad ta motugot nga atuan ning itolerate ning mga inani na mga panghitabo sa Usa ka lalaki ang napalgan sa kalibunan sa Bukirang Bahin sa lungsod sa Sibungan nga nagkadugo. Mga residente ang nakakita kaniya pasado alas 7 kagabi. Sa pakisusi nasutang patay na kini ug adunay pinusilan sa ulo.
Giila ang biktima nga si alias John nga taga barangay Bahay sa Maong Lungsod. Nasuta nga bag-ulang nakagawa sa prisuhan ang biktima tungod sa kasong may kalambigitan sa gidiling drogas. Padayon pa ang pakisusi sa kapulisan sa pagsuta sa mipatay niini ug sa motibo sa krimen. Mga kapuso, kutob na lang karong adlawa ang pagpanawat sa inyong mga entries sa Kapuso Kasiyahan Panalo promo. Busa ihulog na ang inyong mga entries sa GMA Regional Stations o kaha sa piling supermarkets o grocery store sa Cebu. Bisitaha ang official Facebook pages sa GMA Promos alang sa kumpletong listahan sa Dropbox locations o uban pang announcements. Mga kapuso, pagbantay sa fake news, fake Facebook accounts o scam texts. Mga kapuso, nakasuway na ba mo nga gigukod og baka? Ani ay mga sakristan kun altar servers sa Our Lady of Consolation Parish sa Sambuan nga gigukod og baka samtang gisuroy ang imahen sa Batang Jesus. Gitawag ang maong suroy nga Pax Tecum o Peace Be With You, usa ka tradisyon sa simbahang Katoliko matag Pasko. Kuha ang video ni Ruffles Christian Fajardo Katubay kinsa senior altar server. Nahitabo kini sa adlaw sa Pasko mismo. Matod ni Ruffles nga samtang padung naunta sila mobalik sa simbahan, dihang ilang nasugatan ang baka nga gipanag-iya sa ilang lay minister. Nibong sila nga nung kalit silang gigukod sa baka, sanglit unang higayon kini nga nahitabo kanila. Himo hinuong katawanan ang ilang kasinatian ug nag-viral usab ang ilang video. Wala mi nag-expect nga gugdon mi sa baka kay niagi ra pud mi, and it was our first experience nga gugdon og baka in my 17 years of experience. And naman sa sadan gitugway ang baka. Wala mi nag-expect nga ma-viral siya because it was just a typical everyday scenario. And the video ra ko for the sake nga ma-document ang amuhang experience. Libuan ka mga bata sa Siquijor ang nakadawat og regalo gikan sa usa ka international artist ug musician nga si Super Joe nga taga Canada. Nagpahigayon siya og sleigh ride kauban si Mark Ricky ug uban pang mga local partners aron iapod-apod ang mga regalo. Karong tuiga mikabat ngadto sa 12,000 ka mga batang Siquijodnon ang nakadawat og regalo ug uban pang pahalipay. Gibisita usab nila Super Joe ang mga tunghaan Lukop Isla. Lingaw kayo mga bata ug mga magtutudlo. Mubalik usab sa Canada si Super Joe aron sa pagpadayon sa ilang mga gig ug dito na usab maghatod og mga awit sa Pasko sa katawhan. Me and my good friend Mark Ricky started the Santa sleigh ride around the island about 4 years ago, and together with some great expats and wonderful local people, we tried to deliver gifts to about 12,000 kids every single year. Nagbugwak ug abo ug aso ang Canlaon Volcano karong adlaw. Kuha ang maong video sa Fivox DOST kagirihang buntag. Abot sa 400 meters ang gibugwak niini nga abo ug aso paingon sa direksyon sa habagatang kasadpan. Pabiling gipaubos sa Alert Level 2 ang Canlaon Volcano. Mga kapuso, nagpabiling ubos ang kigayunan nga adunay maumol nga low pressure area o kahabagyo sa musunod nga mga adlaw. Gawas niini, posible gihapong mubundak ang uwan sa halapad nga bahin sa Luzon tungod sa epekto sa northeast monsoon o amihan. Samtang easterlies ang nagpasulabi karon sa Kabisayan, Mindanao ug Palawan. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, ubos ang kigayunan nga masinati ang kusog nga uwan sa Central Visayas ug Eastern Visayas. Apan posible gihapon ang hinay nga pag-uwan-uwan sa lalawigan sa Leyte. Magpabilin gihapon ang kahigayunan nga uwanon ang ubang lugar sa nasud. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasud. Mga kapuso, 6 days to go na lang sa dili pa ang bagong tuig. Maayong hapon ug happy weekend mga kapuso.